Wag na amoy. Usa man sila, Sarge. Mga taitan nga gagmay. Sarge, di pa ko gusto mamatay. Hinumdumin ninyo akong gitraining sa inyo ha. Uiha pag tulo. Isa. Dua. Tulo. Oh no! Hey! Sarge, kung saan ko nang tinong, Sarge? Daghan kayo sila, Sarge. Mau gani no. Parayan ni Mugnaong. Ano ka kayo, Sarge ba? Alilito mo. Anytime pwede mga matay dire. Wag na amoy. Unsa man sila, Sarge? Mga taitan nga gagmay. Hey! Unsa ni nga Pokemon? Hala na! Natumba si Bulbasaur! Tabangin! Tindog! Kiutag kamot ni mo eh. Lalong nabot mo dire! Totoo yan! Boss! Ato na ni Patyon! May lagi kaon tao, boss! Chuy-chuyan nga aswang oh. Sarge, hadlok ako. Parihara mo lang na mahadlok man ka. Ayaw pag ana, Sarge. Sarge, di pa ko gusto mamatay. Hinumdumin ninyo akong gitraining sa inyo ha. Isulod sa utok. Copy, Sarge. Copy, Sarge. Buiha pag tulo. Isa. Dua. Tulo. Sige, sige, sige. Yun lang eh. Sarge, padulo sila, Sarge. O gani no, nahadlok na gani ko no. Ako'y bahala sa tong grupo, Sarge. Unsay na hununaan mo, boy? Andam na kong sakripisyo ako sarili, Sarge. Tarong diya, boy ba? Sure ka? Pre, ayo anak, pre, sabay ta magawas dire. Ambag na gani siya no, pasag di. Sarge, ayo pag anak, Sarge. Dito biyan itong kauban, Sarge. Sarge, nakano mo, ako rin bahala. Badi, salamat kay sa imo ha. Hangtod sa hangtod, di ka na mo kalimtan. Sarge, na akong uyab, Sarge. Love na akong kayo siya. Lakaw na mo. Badi, ayo, badi. Sabay ta mo lakaw dire. Private. Imong kauban, sakripisyo niya yung sarili. Maong titang duha, maniguro na ta. Tara! Nagtuo mo, nahadlok ko ninyo. Patay ka ron. Oh no! Grabe, maglibag ni mo dong. Kawan, kaon pa mo. Rata pa ni mo dong.